Guys, good morning. Yes, good morning. Uwan kay tanan. O nagpayong nas man nang nagsabi. So karon guys kay ato data sa yuta. Nami tan-aon nga yuta no dito sa unahan ra diri sa moa. Ato unahan. Nagbaon mig tubig. Nya. Nagbaon sa taog. Payong. Okay. Murag naa siguro diri. Nya na lang eh. So guys, sapit namin na abot. Gamay na lag ko lang. Kuan. Hapit namin naabot sa Robins Lane. Watch out. Ito guys, among tan-aon kay. Okay, so hapit na di amin naabot sa location, no? So location. Hapit namin naabot. So kuan na siya, Robins Lane subdivision. So dere ra bay. So dere ra mi agi ay kaninga dalan. So let's go. Barira. Dako ra siya agianan. Dako ra siya agianan. So Kelled's sa koan. Robins Lane subdivision. Tara. Yun na. So, naabot na ta sa location. Wow. Grabe kadaghan sili, uy. So, tanawa. Mani siya. Robins Lane subdivision. Mata diri. Tadang. So, let's go. So, bagong nagtukod ni sila. So, tanawa. Tadang. Mani ang bagong nagtukod. Amiga sa akong iyaan. Loyo sa Robins Lane. Nice siya nga pwesto bay. Kani ilaha kay kuan daw ni 59. So tanaw. Loyo gyud siya sa Robins Lane ba. So tanawa. So bye. So bye. Now bye. So hi, dara. Tanawa. Mao na ilang gitukod ni Madam. Robins Lane. No. Hindi siya. Di man siya lapok. Hindi siya tubigan. Nawa. So mao ni ang bagong gatukod akong iyaan kanang usa. So mao na atag ang isa. So dili siya ingon nga lapok bay kay kuan kanang sa tawag ana. Giso siya, dili siya lapok nga kuan. Tanawa. Dili siya kuan. Tanawa. Dili siya kuan. Pilit. See? Ano ni ang ilahang lapok. Dili siya kuan giso. Dili man siya tubigan. So nice siya. Nice no. So naabot na ta sa location. Kauwi. Naras unahan sa mo.
Unahan sa mga padong na siya sa kuan sa ay Robins Lane subdivision. Dako pa siya. Ano siya ang kuan agianan kani ay bagong nagtukod. 59 square meter ilaha. So diha di agi padong tugawas. Nawa. Dako pagid siya ay. Indot man. Indot ang pwesto. Mo ni ilaha. Nawa mao ilaha. See? Nawa. So mao na siya ting kanang gikuan na ni mama nimo di are. Mao na niya ang karsada kay na di adto atubang. Mana uy. Nya ilahang kuan mama sa imong kauban sa imong kauban. So nindot gid siya. Oo, apilo ni yang apil eh. Human na oy, oh human na. No. Nindot siya. Nang baik ay siyang mo, baik mo siyang mo explain o mo discuss. Murag nakatagiyang yuta. Ningon ko yang kuan ro niya. Cum laude. Robins Lane. Mo silang kidi, cum laude man pudto. Mana, uli na mi. Uwan na. Nata na mi uwan. Pagawas na mi bay. Oh my. So dool ra jud kaayo ang kuan gawas. Uli na mi. Plus 12 na. Maniod to sa padaan. Down,